uyab sa iyang igsoon. Unsa man ni barkada ni or friend lang? Friend lang. Mas una, nagkauyab isang igsoon. So murag civil ra ni since nayab ka sa igsoon. O, murag nga na. Kasi tawag ninyo ko maana. Bayaw. By name ra? Bro. Kuan ba kanang murag automatic ba na ko man imong uyab imong igsoon, especially babae na ay pun laki. Bayi laki. Bye. Oh, okay. Ato lang gikuan kay uson ra ba iron kuan. Di ba usual sa mga kuan gani kanang magsuon, especially kung babae, protective ta sa to ang mga igsoon nga babae. So gyud sa pag-deal nimo sa nga naay partner, what color? Kato siya mo to kung uyab. Ay muna siya. Kana wa giunsa nimo pag-deal sa uyab, especially kung naay mga magsuon nga mga lalaki. Una ang pag-uyab usa na ilhan sa pamilya og sa igsoon. Nag-una mi sa school, nagkaila, nagkauyab, nag-progress dito, nagkaila pod mi siyang family. So kuan ra siya kaning gradual ra pud ang pagkailaila. So dili ni siya murag typical nga mga Pinoy nga kung maningwa ganita, maningwa tatibok sa pamilya. Or somewhat katong nakaadto na ako sa ila. Pero uyab no mo ato kung niadto ka sila ha. Oh, nga na. Yun sa pag-find out sa igsoon. Diretso ra. Ang bae may introduce na ako sa ila. So, mo na to. Kaning pag-introduce sa imong igsoon sa iyaha, nadawat dayon ninyo or muraog na kay muraog like brother instinct like kailangan protective ka sa imong igsoon, murag ayaw sa ana na pero uyab na sila. Nakabalo ko kay uyab naman sila. Nadawat ba dayon? Wala dayon pero like dili gani ipakita nga like tubangon ako ning laki kayo ana naorang ginaobserbaran kan masaligan magyud. Last time ko ba masaligan? Sure. Saligan na ne.